Maghimas ang armas. Uy. Di basta-basta ang armas, 45. Uy, Na. 45. Gabanaag. Oo, tanawa lang. 45 paltik. Oo. 45 nga altik, man. Ana, ano no? Oo. Ara, siguro, man. 45 paltik. Ang damay ko. Ang epis-piso, grabe. May manok. Kasi ko na malingro sa sangkwan. Testingan niya siguro. Pasulod na sa balay. Oh. Nakaw na. Aha. Ayan na. Nakaw pasulod na. Kuyawa. Muraga ni bakta sa simbahan. Tana. Oo. Nakapustakol. Oh. Naka-spotting. Siyempre, gwardya eh. Gwardya. Sapatos. Still to nga Oh, daning still ilang to. mga boots. Sinaw kayo. Sinaw pa jud ang agtang. Namimbro na. Membro na sa baa. Ayan. Sulod na. Ay, salamat. Tapos na ginawang duty. Uy. Din ka, Halin? Nagina pa ako nagahulat si mo Hindi ba Alas City pa lang ang out mo? Ano na ni oras? Alas 12 na tigparanyaga. Nagahulat ako sa imo kay mamahaw ta. Gusto sa mga lagi na ako nagkapamahaw alas 12 na. Hindi ba ka magpamahaw nga? May tani kong ginadala kong kaldero. Magadinig malain. Wala ka na gani sa tupad ko sa tiyon sa kagabi yun. Tapos ginahulat ka sa tiyon sa kagahon. Amo na lang ganineng time nga kaupot na ka pero din ka naman alin. Saan ba ako nagkulang? Saan? Roberto! Gang. May busa ng baba ni mo. Nga mo na lang ni pero may ginahimo mo sa aton. Pusa, paistoryahan. Sa una, ginintindi ko lang kaya ko. Ito ko nagita ka sa kwarta. Sa subong. Pila na ni kabisis ginahimo mo sa ako. No straight na gining. Pero may pamahaw ko tag-alaon na. Hindi ako mapatay ka ugtas sa imo, Roberto, pero mapatay ako kapas mo kaon kanimo. Kalma na. Tanaw na mo. Ligid na po. Tindog. Hindi ako magtindog. Hindi ako magtindog kay tungod ganahan ako magligid sa baras. Hindi na ako ganahan magdoktor. Ani gini siya ba? Amo gini siya permanente. Pag maghibi na gani siya, magligid na siya sa baras. Sige. Tapos ang balo niya na nga dilin na siya nga magdoktor. Sige. Kung pag-amuin natin to ka ng si Mumigo nga si Marvin Quito. Uy. Dito ka na lang sa Mumigo si Marvin Quito. Kamusta naman siya? Kamusta naman na siya? Ako pang pamangkutod mo nga permi ka mo upod. Gani, sorry. Okay ra daw siya, okay ra. Nag-chat sa akon kung kaisa ka upod daw kamo dito kamo sa Patay Sindi. Gang. Pag hindi ka magpatis. Mapati na gid ako. Hindi ka magpatis. Mayo pa to, may tion ka mo maglagaw dito. Bisan sa malipot nga tion, bisan sa kagabi yun. Basi, darling, pwede mo man ako duawon. Maluwi ka ba sa ako? Di ka naman nagalinaw. Gang. Alas 7 ang out mo. Nag-abot ka diri alas 12 sa auto. Napanos na lang ang ipreparar ko sa imo nga bingka, nag-aslom na lang. Di mo nang bingka kay kaunon ako. Balag panos, be. Hindi ko. Di nang bingka kay kaunon mo. Hindi ko. Be, nang bingka, be. Mo rin Oh! nang bingka. Oh! Hindi ko makaon na rin, kaon na. Bingka gid man. Abakon mo, nagpugtaw gid ako alas 5. Kaya ang ko lutuon ko itigana sa pag-abot mo alas 7, init pa. Pero nabutan alas 8, bahaw na.
Alas 9, alas 10, gisubay na. Pag alas 11, alas 12, waay na. Aslong na. Berto, di ka naman nagalinaw. Alin ko dito. Nangita ko sideline. Mingaw na ko di mo pa. Basta ko may tion ka. Total, hindi mo mamay mo obligasyon mo kung gabi ka may duty ka. Basta ko pwede sa adlaw. Abo na bang lang ginaulat ko. Basta kung pwede, krutinga man ako. Kruting. Gerto. Sa din ka, Alin? Nangita ko sideline. Sa din ka, Alin? Nangita kay kong sideline. Dito na ako nagalin sa imong ginaobraan. Wala ka dito. Kabalo ka. Ari, explain ako. Pamati ba sa ko? Hindi ko mabati. Pamati, ane. Pamati, Amo na lang ni Permi. Pamati, ane. Halos adlaw-adlaw nagaantos ako. Nagaantos. Nagasakit ang akong puson sa kaugtas sa imo. Nga nagapaabot ako. Pagsadiin ka. Pagsadiin ka. Prangkada lang bala ko kung hindi ka na kanakol. Tawaton ko. Basi bala. Sa akon, maluya ang imo nga manok pag-abot sa iba, nagatusik pa. Hindi ka na pag-una-una agam. Mali ang ginahuna-una mo. Mali ka na. Pamati sa ko. Ma-explain ko sa imo ha. Pamati. Hindi ko na makaya. Hindi ko na makaya ang kasakit. Wala na ako kabatyag, madugay na sang kanami, kundi subong puro na lang kasakit. Berto, may iban ka na? May iban ka na bala nga ginapalukpan? Amo ginapahambog mo sa ako ng imong 45 nga permi lang amido. Kung hindi lupok, mabatian ko sirit kang amido. Berto. Ayaw pagkumsa. Bisa na mo lang ina, pero palangga ka. Ayaw pagkumpansa ng 45. Pero, hindi mo mabayluhan ang akon nga pagpalangga sa imo nga pagpalangga. May iban ka na. Wala. May iban ka na. Wala. Hindi ka magamusin. May iban ka na. Hindi ka mag-una-una. May iban ka na. Wala. Straight na isa kabulan, higit. Berto, prangka ako. Wala lagi. May iban ka na. May iban ka na. Wala lagi.